place condemned he stood, sealed by pardon with his blood. Hallelujah, what a Savior! Guilty, vile, and helpless we, spotless Lamb of God was he. Full atonement can it be? Hallelujah, what a Savior! Lifted up was he to die. It is finished was his cry. Now in heaven exalted high, hallelujah, what a Savior, our Savior. When he comes, our glorious King, all his ransomed home to bring, then anew this song we'll sing. Hallelujah, what a Savior, hallelujah, what a Savior. Man of sorrows, what a name for the... Sa makausama yung buntag sa atong tanan, mga kaigsuonan, kuliya kang Kristo, mga balaan sa tibok kalibutan. Ano yun nasab kita nining pagwali sa Facebook, no? O dagapas dako akong pagpasalamat da sa Ginoo nining adlaw nga giatagan usab kitag oportunidad nga makahimo kita sa pagsangyaw sa iyahang pulong, no, diri sa Facebook kahanginan, o gilangkuban usab kini sa mga kaigsuonan nga nagaapil nining mga buluhaton. Happy Lord's Day, Happy Sunday sa tanan nga nagasimba nining orasa around the world. Philippines, sa itong mga kaigsuonan sa Pilipinas, diri sa Japan, o sa uban pa nga mga nasod nga nagasimba nining orasa, no, tungod kay sa US is Sunday pa karon, Saturday pa didto . So ang among oras dinhi sa Japan is 10:49, o sa Pilipinas time is nasa mga 9:49. Ug nasayad ko mga kaigsuonan nga kadalasan sa atong mga igsuon diya sa Pilipinas nagasugod na usab sa ilahang Bible study time ug pagsimba nini nga mga orasa. Ug diri usab sa Japan mga kaigsuonan, so tungod kay naandam nato nga kita pag nagatuon sa pulong sa Ginoo nining orasa, no, tungod kay mao kini ang ato nga buluhaton Bible study, ug sa pagkagabi natay worship nga kauban ng ato mga kaigsuonan diri sa Japan. Ug sa tanan nga nagalantaw sa akong Facebook karon, no, happy watching ug happy Sunday, ug amping mo tanan, no, padulong sa inyong tigumanan sa pagsimba kauban ng mga balaan, no, sa kun asa kita nahimo nga kabahin. So sa last Sunday wala kita nakahimo sa pag live sa atong Facebook, no, tungod kay nagabiyahe kita padulong sa Gunmaken ug nakig-uban usab kita sa pagsimba didto nga lugar. Apan pagkagabi do natay live sa akong Facebook, no, nagagwalita sa worship service sa atong mga kaigsuonan didtong lugar, and hopefully next Sunday makauban na nato sila sa pagsimba ni sama nining nga mga orasa. So ako nga gikahimutangan karon is napa ko sa Niigataken, Japan, ug
Nining orasa bago ta moadto sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, moadto kita sa mga pag-ampo. Maga-ampo kita. Amahan namo nga nasa langit, walay undang among pagpasalamat diha kanimo Dios tungod sa imong pagkamaayo sa matag usa namo nga kinabuhi. Salamat amahan ining orasa, oportunidad na usab nga makahimo na usab ta sa pagpasidungog sa imong ngalan pinagi sa pagsabwag sa binhi nga mao imong pulong Ginoo. Salamat o Dios sa kalam nga imong gihatag kanako sa kusog kabaskog ug gamiton na sab nako kini o Dios sa pagpasidungog diha sa imong ngalan tungod kay ikaw mismo o Dios na nagiya sa akong kinabuhi, nagiya sa akong mga butang dinhi sa kalibutan ug nasayod kami Ginoo nga angay lamang ikaw namo nga pasalamatan sa matag adlaw namo nga kinabuhi. Ining oras samahan panalangini ang buluhaton diri sa Japan. Ubani ako sa pagsabwag sa imong pulong nining orasa. Tagi ako lagit nga kalam Ginoo para usab nga mabasabwag usab na ako kini sa mga kaigsuonan ug sa mga katawhan nga wala pa diha sa imong gingharian nga mao ang iglesia Ginoo. Pasaylo kami amahan sa mga kalapasan nga nabuhat. Tugot isab kami na magpasaylo sa mga tawo nga nakasala kanamo aron nga kani nga mong pagbuhaton nining orasa imo kini pagadawaton sa ngalan ni Hesus ang bugtong Dios ug manluluwas. Amen. Wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Okay, so magpadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo ug atong tun-an ning oras sa mga kaigsuonan. Usa ka mahinungdanon o importante kayo nga topiko no diha sa sulod sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. No, atong tun-an ang mahitungod sa what the church needs now. Unsa ang gikinahanglan sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo niini nga mga panahona. No, nini nga pagtuon mga kaigsuonan ato nga masabtan nga kun unsa ang trabaho nga gisangon unang-una sa mga katawhan no nga diha sulod sa local church ug makita usab nato nga kun unsa ang angay buhaton sa pagpalig-on sa lawas ni Kristo nga mao ang iyahang iglesia. Apan sa dili pa ta moadto sa pagtubag o sa paghatag og mga importansya nga mga detalye mga kaigsuonan mahitungod sa kung unsa ang mga butang nga angay buhaton or unsa mga gikinahanglan nga buhaton diha sulod sa local church para nga magpabilin kini nga lig-on. Ato na nga basahon mga kaigsuonan ang verse nga makita nato sa ato nga mga screen. In Ephesians chapter 5 verse 25 to 27 makita nato diri nga gihulagway ni Jesus Christ ang church nga iyahang asawa. Ug dili lang kini mao ang paghulagway sa atong Ginoong Kristo mahitungod sa iyang iglesia. Sa nilabay nga mga Domingo, Paspas week, Sunday, masabtan nato mga kaigsuonan nga gitawag kinig balay sa Dios, gitawag usab kinig gingharian, gitawag usab kinig panimalay sa Dios ug templo. Ug daghan pa nga mga kaigsuonan ang gigamit nga termino sa atong Ginoong Kristo mahitungod sa iyang iglesia. Ug gigamit kana sa atong Ginoo mga kaigsuonan tungod kay dunay dakong katuyuan para nga mas masabtan nato nga kun unsa gid ang trabaho, giun sa ang trabaho o masabtan na sab nato kun unsa ang mga importansya nga atong matun-an diha sa iglesia mga igsuon.
O makita sab nato diri sa Ephesians chapter 5 verse 25 to 27, nung gihulagway ni Jesus Christ ang iyang iglesia nga iyang asawa. No gitawag usab kinig bride, iyang pangasawunon. No nga naman gitandi kini ni Jesus Christ mga kaigsuonan tungod kay no masabtan nato nga ang tanang katawhan dunay asawa, di ba? Di ba? Maabot ang panahon nga mo asawa ang tao, makiipon siya. Gigamit kini ni Kristo para nga makita sa usa ka tawo, masabtan nato nga kun unsa ka importante, kun unsa ka mahinungdanon, ug unsa ka hamili atubangan sa Ginoo ang iyahang iglesia nga iyahang gitukod. Ug usad diri nga makita nato in Ephesians chapter 5 verse 25 to 27, sumala pa dinhi, husbands, love your wives. So mga bana, hinughumaan ninyo ang iyong mga asawa, even as Christ also loved the church and gave himself up for it. So si Kristo daw, makita nato, maskin pa si Kristo mga kaigsuonan, nahigugma sa iglesia o gihatag usab niya ang iyahang kaugalingon para kaniya. Kaning gisgutan diri nga it, nagaisgut kini sa iglesia, that he might sanctify it, gibalaan kini, gibalaan ang church, have cleansed it, gilimpyuhan ang church it by washing of water with the word, that he might present the church to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. So makita nato mga kaigsuonan, nga grabe ang paghigugma ni Jesus Christ sa iyahang iglesia nga gitukod. Nga naman, una nga makita nato, iyahang gihigugma. O dili lang sa paghigugma ni Jesus Christ, iyaw usab kining gibalaan. No, og paghuman nga gibalaan kini sa atong Ginoong Kristo, yun sa gibuhat usab ni iya usab kini nga gilimpyuhan. No, gilimpyo niya kini, pinagi sa asa, pinagi sa paghugas sa tubig ug sa pulong sa Ginoo. No, makita nato diha mga kaigsunan. Og para unsay rason mga kaigsunan, para nga mapresenta do kini ang church nga unsa usa kini ka glorious church atubangan sa atong Ginoong Kristo. No, in Ephesians chapter 5 verse 25 to 27, makita nato diri mga kaigsuonan, ang church gipresenta kini nga usa ka glorious church. No, unsa man na sa unsa may but pasabot niya na sa Cebuano nga pinulungan mga kaigsuonan. So atong basahon in 5 chapter 27. Aron sa iyang atubangan, ang iglesia igatanyag diha sa katahom niini. No, sumala pa din ni mga kaigsuonan, katahom niini nga walay buling o kunot sa bisan unsang sulusaman niini aron mabalaan siya nga dili masalaway. So makita nato mga kaigsuonan nga itanyag daw kini ang iglesia sa atong Ginoong Kristo didto sa amahan. Nga unsa? Nga walay buling o walay kunot or walay sala. No? Diha atubangan sa amahan mga kaigsuonan. Og makita usab nato nga gitawag ni Kristo ang iyang iglesia nga usa ka iglesia nga unsa daw? Mahimayaon. No? Sumala pa dinhi igatanyag niini nga katahom. No? Katahom gayud ang iglesia sa atong Ginoong Kristo. Unsa may but pasabot ni ana? Tungod kay makita nato si Kristo, gitawag ni Kristo ang iyang asawa, ang iglesia nga iyang asawa. No sama usab, for example, sa tuwa. No, kita lalaki, gipili nato ang atong asawa ngano man tungod kay ang atong asawa is para sa tuwa katahom, atubangan nato, mahimayaon. No? Kanang perfecto kaayo atubangan nato, mo nang gipili nato ang atong asawa. Kanang gigugma gyud nato, mahimayaon, bililhon kayo. No, so yung na paghulagway ni Jesus Christ ang iyang iglesia mga kaigsuonan. No, para unsa? Para nga itanyag kini sa amahan abot sa panahon nga unsa? Walay buling, sumala pa dinhi, walay buling o kunot sa bisan unsang sulusaman ini aron mabalaan siya og dili masaway.
So importante kini nga punto mga kaigsuonan nga makita nato tungod kay pangasaunon ni Kristo ang iglesia, no, pasabot niya na mga kaigsuonan sa katapusan nga panahon kita moatubang didto sa amahan. No, dalhon ta ni Kristo ang iglesia didto sa amahan o kinahanglan sa ato nga pagkinabuhi diri sa kalibutan paningkamutan nato nga kita limpyo atubangan sa Ginoo, walay buling, no, kanang hingpit atubangan sa Ginoo tungod kay, no, ang gisulti ni Kristo diri mga kaigsuonan ang church usa kini ka bililhon nga church, usa kini ka mahimayaon nga church o kinahanglan nga wala kini sala panahon nga kita dalhon sa amahan, dalhon ni Kristo dito sa amahan o kita pagahukman. Pangasaunon ta ni Kristo inig abot sa panahon. So paningkamutan nato mga kaigsuonan nga sa atong pagkinabuhi dinhi walay buling kita, no, walay kunot sa ato nga pagpangalagad ug dili ta masalawayon mga kaigsuonan. Dili ta masaway. Tungod kay ang church usa kini kamahimayaon atubangan sa atong Ginoong Hesukristo. Sama usab kana sa atong asawa. No, atong asawa balik ko na ako mga kaigsuonan, dipili nato ang atong asawa tungod kay mahimayaon. No? Kanang katahom, glorious kaayo. Kanang na-amaze na tungod sa kagwapa sa atong asawa. Tungod sa kamaayo sa atong asawa. So inguna nang usab ang pagtanaw ni Kristo sa iyahang iglesia. No? So makita nato diri salvation is in the church. So ang kaluwasan mga kaigsuonan nalang diha sa iglesia. No, nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So wala na sa lain nga mga pundok ang kaluwasan kundi nalang diha sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. No, wala na lain kaluwasan. No, kung makita nato kung atong balikan ang atong gisgutan sa nilabay nga mga Domingo, no, nga ang kaluwasan no nalang diha kang Kristo. Mabasa nato na diha sa Acts, no, libro sa buhat nga wala na lain nga ngalan, ibabaw pa nining kalibutan na nga sige tawag dito gisulti dito mga kaigsuonan nga kita makabaton og kaluwasan, wala na nalang kang Kristo. O ang church will be presented a glorious church. So ang iglesia mga kaigsuonan gipresentar kini usa ka mahimayaon nga iglesia. May mayaon. Usa may but pasabot niya na mga kaigsuonan. No, para mas masabtan nato unsay but pasabot nga glorious church, mahimayaon na church. So sa metaphorically nga pagkasulti mga kaigsuonan, makita nato dinha ang glorious church nagahisgot kana. No, nagahisgot kana mga kaigsuonan signifying the church adorned in pure and splendid raiment as a bride. Ephesians chapter 5 verse 27. The Complete Word Study Dictionary. So gikan sa the Complete Word Study Dictionary mga kaigsuonan, makita nato niya sa metaphorically nga pagkasulti ang glorious church mga kaigsuonan gitawag kinig usa ka mahimayaon nga simbahan nga nagpasabot kini nga gidayon-dayon daw kini sa putli ug matahom nga bisti isip pangasaunon. So mura siya og kanang tungod, di ba? Makita ninyo nang kanang ang atong asawa pagkaslo na nato ang no kanang makikasal na ta sa atong asawa mga kaigsuonan. Makita nato nga ang atong asawa nagasuot og bisti nga gown, wedding dress, no bisti nga puti kayo. No so inguna na usab. No, inguna na usab giulagway sa Biblia or sa nining nga dictionary ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan nga kanang mahimayaon, kanang bitong putli kayo, matahom. No, kanang ang bisti niya kanang limpyo kayo, walay hugaw. No, kanang wala siya buling. O gitawag usab kini mga kaigsuonan nga putli kini atubangan sa atong Ginoong Hesukristo. So inguna na nga pagkasulti sa Biblia. No? So makita sab nato diri sa figuratively equivalent to free from sin. But pasabot kanang gawas nun kita sa pagpakasala, walay sala gyud. No? Sa Tyre Dictionary. So mo gisulti sa Bible Ephesians chapter 5 verse 27 nga sa figuratively nga pagkasulti or equivalent mga kaigsuonan to free from sin. But pasabot kanang
dunay kag kanang free kayo ta sa pagpakasala. So mo nang but pasabot sa Glorious Church. So balik ko na ako, ang Glorious Church, pasabot niya na mga kaigsuonan, pure kini, putli kini, no, nga atubangan sa atong Ginoong Kristo, matahom. No, nga usa ka matahom nga pangasoonon ni Kristo. Sumala pa diha sa Ephesians chapter 5 verse 27, ug labaw sa tanan, no, tungod sa hingpit kini, tubangan sa Ginoo, no, wala kini nagbuhat og pagpakasala, no? Duna kini kagawasan gikan sa sala. So masabtan naton diri, those not in the church are not so honored. So katong wala gid sa simbahan mga kaigsuonan or sa church, iglesia sa atong Ginoong Kristo, so wala sila gipasidunggan. Nga naman tungod kay ang gipasidunggan lang sumala pa sa atong gibasa sa Ephesians chapter 5 verse 26 to 27, no, par tanan lang ni nga naa sa church, no, kung balik-balik ko ninyo na, nagisgot ka na, nagpunting ka na, may tungod kang Christ sa church, sa iglesia sa atong Ginoong Kristo, no? Gave him up for it, church, sanctified it, church, cleanse it, church, sa baba nga bahin, but it should be holy, church ang gisgutan din ha, ug sa Glorious Church, church, iglesia, so tanan, no, nagapunting kini sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. O kinsa man ni iglesia sa atong Ginoong Kristo, kita kini nga kitinawag sa atong Ginoong Kristo nga nabilong diha kang Kristo. Ug busa nga katong mga tao nga wala diha kang Kristo mga kaigsuonan, wala siya gipasidunggan sa atong Ginoong Kristo. Wala gipasidunggan. Mo na siya ang gisulti sa balaan nga kasulatan. Tungod kay balikan ninyo na Ephesians chapter 5 verse 26 27 mga kaigsuonan. No, balikan ninyo na, puros iglesia, church ang gisgutan diha mga kaigsuonan. Sunsa pa nga makita nato dinhi. So the church, so ang iglesia sa atong Ginoong Kristo, para mga makabalota kung unsa ang kinahanglan sa iglesia mga kaigsuonan, tanawon sa nato ang structure sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. No, ang church nga makita nato sa Bible, dunay duha ka sense. No? Duha ka sense mga kaigsuonan, universal church o local church. Timanda nato nga ang tanan nga nabautismuhan sa tibok kalibutan, tibok universe, tanan sila, naisakop sila diha sa universal church. No, universal church, mo kini ang Matthew chapter 16 verse 18, gitukod kini sa atong Ginoong Kristo, dili kini local church nga pagkasulti sa atong Ginoong Kristo, kun dili gisulti niya kini universal church, universal sense. No, universal sense mga kaigsuonan nga nagtukod siya usa ka iglesia. Ug tungod niya na mga kaigsuonan, no, ang tao kinahanglan magpasakop siya diha sa local church para nga mabuhat niya ang iyang trabaho. Tungod kay dunay trabaho ang gihatag sa Ginoo sa tuwa. No, tungod kay ang universal church mga kaigsuonan, wala kini diri sa kalibutan. Wala kini headquarters dinhi, wala kini kanang opisina dinhi ang universal church, kundi ang universal church mga kaigsuonan, no, Matthew chapter 16 verse 18, no, kani tananta nga membro sa local church, membro ta sa universal church, universal sense. No, tungod niya na ang atong Ginoong Kristo wala tay headquarters diri sa kalibutan nga mao ang ato nga adtuan, atong reportan, wala atong kanang pahibal-an sa kun unsa ang mga trabaho sa local church, wala, tungod kay ang atong Ginoong Kristo naa sa langit o ang atong headquarters naa dito sa langit. So unsa akong pasabot mga kaigsuonan, tungod kay ang atong Ginoong Kristo naman sa langit o ang iyang opisina usab, ang iyang kingharian na usab sa langit. So kita tanan local church mga kaigsuonan, kitang tanan gitawag ta dinhi nga kitang tanan kinahanglan nga direkta ta ngadto sa Ginoo. So dili ta moagig mga opisina dinhi sa kalibutan, mga superintendent. So wala na diya sa iglesia sa atong Ginoong Kristo, tungod kay ang matag local church dinhi sa kalibutan, matag local churches, no, direkta ka na didto sa amahan nga nasa langit. So direkta na siya tanan. Local church, Romans chapter 16 verse 16, churches of Christ, no, mga iglesiyahan dito sa Roma, gitawag sila churches of Christ, no?
ug sa local church usab mga kaigsuonan makita nato diha, no? Ang local church makita nato diha Acts chapter 9 verse 26, makita nato diha nga si Apostol Paul nagadto siya dito sa iglesia sa Jerusalem, no? So dunay local church dito. Ug sa gitawag dinhi sa Acts chapter 14 verse 23, makita nato diha mga kaigsuonan diha sa local church dunay elders, dunay deacons ug dunay saints. Ug kanang tanan mga kaigsuonan, saints or mga balaan or mga membro, naa na sila lahi nga mga trabaho diha sa local church. So ang pangutana, kung wala ta nagpamembro sa usa ka local church mga kaigsuonan, makabuhat ba kita sa atong trabaho? Di ba dili? So munang importante kayo nga ang usa ka tawo magpa-member siya sa local church para nga mabuhat niya ang iyang responsibility, trabaho nga gisangon sa Ginoo sa iyaha. Natungod kay wala tanan ta local tanan ta membro sa Universal Church pero dili ta makabuhat sa atong trabaho nga kung wala ta diha sa local nga iglesia sa atong Ginoong Kristo. So muna importante gyud nga magpamembro ta diha sa local nga iglesia sa atong Ginoong Kristo. No, kay kung nagpabilin ta nga wala ta nagpamembro sa local church, muratag ka ng latagaw, maskin asa ta madto, maskin asa ta nga lugar, wala tay gipasakupan, but pasabot nga murag wala tay kanang ato nga kanang permanente nga kanang tiguman every Sunday, no? Importante kanang adtuan every Sunday ug labaw sa tanan kanang kuan nato ang ato nga trabaho, mabuhat nato ang ato trabaho mga igsuon. So mao kini structure mga kaigsuonan. Ug balik ko nako, ang Church of Christ dunay duha ka ang church nga makita nato sa Bible dunay duha ka sense, may tungod sa Universal Church ug local church nga makita nato sa Bible mga kaigsuonan. So ang pangutana or sa atong or unsay tubag mga kaigsuonan sa ato nga topiko, what the church needs now. Tungod kay giplano kini sa Ginoo nga dunay local church mga kaigsuonan para mabuhat ato tong mga trabaho dinha sulod sa local church. Ang pangutana unsa ang gikinahanglan sa iglesia karon? Unsay gikinahanglan? Nung una mga kaigsuonan, gospel preaching, so importante na siya. Importante kayo nga dunay kaning pagwali, gospel preaching, pagwali diha sulod sa local church, ug dili lang sulod sa local church, pati usab sa gawas, evangelize. Ultimat na nato mga kaigsuonan nga ang pagwali sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo wala lang na siya gihatag sa usa ka magwawali. No kundi gihatag ka na sa tanan nga mga tao, membro sa iglesia para sa pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. No una makita nato diri responsibility usab kini of the church, 2 Timothy chapter 2 4 verse 2, iwali ang pulong may kahigayunan ka o wala, magbadasigon ka niini. So muna siya ang gisulti, kinahanglan responsibility ni siya sa usa ka magwawali nga iwali gyud ang pulong sa Ginoo. Do naman tay panahon or wala. Subot pasabot tanan nga panahon, no dili lang kay kanang Sunday uban pa nga adlaw, dili. Dunay panahon or wala, kinahanglan iwali gyud nato ang pulong sa Ginoo. No, makita nato da 2 Timothy chapter 4 verse 2. No, 2 Timothy chapter 4 2 Timothy chapter 4 verse 2. Iwali ang pulong may kahigayunan ka or wala, magbadasigon kanini. Himo ang pagpamadlong, pagsaway ug pamagpanambal di sa tumang pagkamailubon ug sa pagpanudlo. So makita nato diha mga kaigsunan, iwali daw ang pulong may kahigayunan ta or wala, ug kinahanglan ta dasig sa pagwali nini. Himo na to ang pagpamadlong, pagsaway, pagpanambag diya sa tumang pagka mapailubon. Kung makita sab nato dinhi sa 2 Timothy chapter 1 verse 13, no, kung sa ang trabaho, responsibility sa preachers mga kaigsunan. 2 Timothy chapter 1 verse 13. 2 Timothy chapter 1 verse 13. Makita nato diri, sundon mo ang hularan
sa mayong pulong nga imong nadungog gikan kanako sa pagtuo ug sa gugma nga naa kang Kristo Jesus. So muna ang sulti ni Apostol Pablo kang Timoteo nga kinahanglan sundon nato ang sundon ni Timoteo ang halaran buot pasabot kaning makita nato diri mga kaigsunan halaran kaning sounds sa English nga pinulungan mga kaigsunan gitawag kinig sound church or sounds word kaning sounds doctrine. So muna siya ang gisulti ni Apostol Paul kang Timothy mga kaigsunan no nga sound church kinahanglan iwali na siya nga pulong mga kaigsunan katong sound words, sound doctrine, doktrina sa atong Ginoo Hesukristo. No nganong importante man kini, responsibility kini sa preachers. No tungod kay ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan mao kini ang gahom para nga ang tao makabaton og kaluwasan. Power of God to save. Gahom kini sa Ginoo para nga ang tao mamaluwas. So muna nga kinahanglan gyud nga iwali ang pulong sa Ginoo. No nga tungod kay Roman chapter 1 verse 16, kay dili ko sumala pa ni Apostol Pablo, kay wala ko gikaulaw ang pagwali sa maayong balita tungod kay mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tao. No para kini para nga ang tao makabaton og kaluwasan kinahanglan iwali ang pulong sa Ginoo. No tungod kay mao kini ang gahom so wala nay lain nga paagi para nga ma-convert nato ang tao or para nga mainganyo nato ang tao or ato nga makabig ang tao mga kaigsunan, wala na lain pagi kundi kana lamang pinagi sa pagwali sa iyang pulong. Ug tungod niya na ang resulta kung ang tao maminaw lang gyud makabaton siya og kaluwasan, maluwas siya sa iyang mga sala. Ug labaw sa tanan maluwas siya sa katapusan nga panahon. Kay sumala pa diha si 2 Thessalonians chapter 1 verse 8, unsa gisulti dinha, siya magapahamtang og panimalos diha kanila nga wala magmasinugtanon sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. So dunay panimalos ang Ginoo para sa mga tao nga wala mudawat magmasinugtanon sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. No maskin pag naminaw ka mga kaigsunan sa mensahe sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo, pero kung wala kita mudawat niini, wala kita ni tawag ni kuan sa pagtawag kanang ni-accept sa pulong sa Ginoo, no doon na kita'y panimalos sa katapusan nga panahon. So, delikado kayo. No sumuna nga importante gyud nga padayon ta sa pagwali sa pulong sa Ginoo para sa mga tao aron nga sila makabaton usab sa kaluwasan. So dili lang na usab kana mga kaigsunan, importante usab sa pag-warning against preaching any other. So importante usab mga kaigsunan nga mag-warning usab kita against preaching any other. No tungod sa Galatia chapter 1 verse 8 mga kaigsunan, makita usab nato dinha. No mo na siya ang gisulti ni Apostol Paul dito sa mga taga Galatia og acceptab og kuan usab kini sa atong nga panahon karon. No nga sumala pa diha Galatia chapter 1 verse 8. No Galatia chapter 1 verse 8 mga kaigsunan, makita nato diha nga panahon dito sa Galatia dunay dako sila nga problema. Sa diha nakadungog si Apostol Paul dito, no nga mga membro sa iglesia dito sa Galatia bibaliktad sila. No? Naka-receive na sila sa kamaturan pero unsa gibuhat nila? Kadiyang dunay mga tao nga nagwali og lahi nga maayong balita. Dunay mga membro sa iglesia dito nga ni balitok, nihawa diya sa sulod sa iglesia kay nga naman mas naminaw sila no niadtong mas naminaw sila atong lahi nga maayong balita nga ilang gidawat. Ug mo nga giwarningan sila ni Apostol Pablo diya sa Galatia chapter 1 verse 8 mga kaigsunan. No sumala pa diha nga Galatia chapter 1 verse 8, apan bisan pa kun kami usa ka manulunda nga gikan sa langit, magawali kaninyo maayong balita nga supak sa amon ang gikawali kaninyo, ipatunglo siya. So manisulti ni Apostol Paul. No maskin pa daw nga no dunay bisan pa kung kami nga mga magwawali or anghel nga gikan sa langit nga munaog diri sa kalibutan ug magwali og lahi nga maayong balita. Lahi but pasabot lahi. No, lahi sa atong nadawat nga maayong balita unsay gisulti ni Apostol Paul, ipatunglo siya. No, makita usab nato diri in 2 Peter chapter 2 verse 1.
to the following mga kaigsuunan, nung gitagna daan sa Bible o ni Pedro, nga maabot gyud ang panahon no nga dunay mga mini nga mga propeta, mini nga mga magwawali, mini nga mga magtutudlo, no nga lahi ang ilaha nga ginawali. So mo na nga importante ang mga magwawali mga kaigsuunan nga magbarog sa kamatuoran ug ipadayon ang pagwali no ang original gospel sa atong Ginoong Hesukristo. No, tungod sa first sumala pa diya in 2 Peter chapter 2 verse 1 mo nasulti ni Apostol Pedro. No? Sumala pa dinhi in 2 Peter chapter 2 verse 1. Apan diha usab ing mga mini nga propeta sa taliwala sa katawhan. So mo na ni sa atong panahon karon dunay mga mini nga mga propeta sumala sa inyong katawhan, maingon nga sa taliwala ninyo aduna usab gyud mo barog nga mga mini nga mga magtutudlo nga sa tago magapasulod sa makadaot nga mga herjiya og magapanghimakak pagani sa agalon nga mao'y nagpalit kanila og busa magpahimutang. So dili lang mga mini nga mga propeta ang mulungtad or moabot nini nga panahon ng mga kaigsuonan, pati usab diha sulod sa local church, sulod sa iglesia, gisulti na daan ni Apostol Pedro. No nga dunay mutungha, unsa daw? Mutungha nga mga mini nga mga magtutudlo. No, diya sa local church so mo nang importante ang pagpadayon sa pagwali, pagmaymay sa mga kaigsuonan. Aron nga malig-on sila diya sa pagtuo kung moabot man kini nga diya sulod sa iglesia nga mobarog, moabot, matukob sa liyon mga kaigsuonan o magdala siya lahi nga maayong balita, makasabot, makabalo sila dayon o maka-aware sila niini. In verse 2, daghan ang mga nagsunod sa ilang pagpatuyang sa kaulag ug tungod kanila pagapasidan-an ang dalan sa kamatuoran ug tungod sa ilang kadalo kamo ilang panapion pinagi sa pagtimo-timo nga mga pulong. Tungod daw silang kadalo, no, tungod silang gusto mga kaigsuonan kanang pangibog nga kanang makakwarta sila, no, walihan na sila timo-timo bitaw nga kanang dili insakto nga pagwali ba, no, kanang wali-walihan lang tawag kanang mga gitawag nga kaning gitawag nga timo-timo nga dili nato mabasa sa Bible. Timo-timo nga ako sa kanang mga pagwali nga dili siya biblical nga pagwali. Tumo na siyang timo-timo, no, kanang magkuha lag isa ka verse, magbasag isa ka verse, bago magwalig isa ka verse, daghan nakikabutan. No, maskin asa na wala na dili na masabtan ang iyang ginawali. Maskin asa ra maabot hangtod nga no, hangtod nga maskin asa ra maabot kanang mawa sa context, no? So muna nga makita nato mga kaigsuonan, no? Sumala pa dinhi ug tungod ni sa ilang kadalo kamo ilang panapiyon pinagi sa timo-timo nga mga pulong, no? Pilagi silang pulong sukad pa kaniadto sa karaan ang hukom kanila sa silot wala maghunong og ilang paglaglag wala magakatulog. So maskin pa sa unang nga panahon sumala pa sa Biblia ang ilang hukom o silot mga kaigsuonan magpabilin kini nga paghukom tungod sa ilang mga binuhatan mga igsuon. So timan sab nato no nga importante nga iwali ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay ang pulong sa Ginoo mao kini ang standard sukdanan sa paghukom, no? John chapter 12 verse 48 mga kaigsuonan makita nato diha no nga walay lain standard nga gamiton ng Ginoo mga kaigsuonan sa paghukom kundi iya usab nga mga pulong. John chapter 12 verse 48 mga kaigsuonan makita nato dinha ang magasalikway kanako ug dili mo dawat sa akong mga sulti. Siya dunay maghukom ug ang pulong nga akong gigasulti mao niya ang magahukom kaniya sa kaulahian nga adlaw. So ang pangutana ko ng tao dili siya mudawat sa pulong sa Ginoo. Kung ang tao dili siya maminaw sa pulong sa Ginoo, no? Hukman siya base ra pod sa kunon sa ang giwali sa mga or naisulat dili sa Bible. No example, giwalihan siya may tungod sa bautismo apan wala siya mudawat. No, giwalihan siya may tungod sa kamatuoran nga kinahanglan ang tao magpabautismo wala siya mudawat. Usab kana
sa judgment day mga kaigsuonan, mausab ka na ang ihukom sa yaha, ipangutana sa atong Ginoong Kristo nganong wala man kang nidawat sa akong pulong nga mao man na siya gisulti sa Biblia, nganong wala man ka mudawat na niana nga mga pulong mao man na siya nakasulat gyud sa Biblia. So hukman siya tungod niya na asa siya padulong, klaro nga madto siya impierno tungod kay mo na siyang standard sa judgment sa atong Ginoong Kristo. Klaro kay ni magasalikway kang Kristo ug dili siya mudawat sa pulong, sa sulti sa pulong unsa daw aduna siya maghuhukom. Ang pulong nga giwali daw karong panahon ang giwali nga akong gisulti mo nya kana ang maghukom kaniya sa kaulayhang mga adlaw. So importante nga ang tao mamalandong gayud, maminaw gayud sa pulong sa Ginoo. Tungod kay mo sab kini ang standard nga gamiton sa Ginoo nga ang tao pagahukman sa judgment day. In Romans chapter 2 verse 16 makita usab nato diha mga kaigsuonan, 2 verse 16. Unya sa mong adlaw nga sumala sa akong maayong balita, pagahukman sa nasa Dios ang mga tinaguan sa mga tao pinagi kang Kristo Jesus. No, sa katapusan daw ka panahon unsa daw? Maong adlaw sumala sa maayong balita, sumala sa iyang pulong. Unsa ang gisulti niya? Sa maong adlaw ang pulong sa Ginoo nagwali nga dunay judgment day. Di ba? Ang paghahukman do sa Dios ang mga tinaguan sa mga tao ug pinaagi lamang kini sa atong Ginoo Hesus Kristo. So importante gyud ang tao nga maminaw gayud sa pulong sa Ginoo tungod kay mao kini ang standard nga gamiton sa Ginoo nga paghukom. So sa ikaduha, unsa ang gikinahanglan sa iglesia karon? Ikaduha, kinahanglan ang unity. So dili magtubo ang usa ka local church mga kaigsuonan, usa ka iglesia kung walay panaghiusa. No, tungod kay Jesus prayed for it. Giampo niya in John chapter 17 verse 20 to 21, giampo sa atong Ginoong Kristo ang iyang pag-ampo dili lamang para sa ilaha sa mga tinun-an niya, kundi alang sa tanan nga mga katawhan nga dunay panaghiusa. No, unsa nga panaghiusa mga kaigsuonan? Panaghiusa sa doktrina, panaghiusa diya sa usa ka local church o usa ka simbahan nga iyang gitukod, panaghiusa sa pagtulun-an, panaghiusa sa doktrina. So importante na siya mga kaigsuonan. Ug mao ka nang giampo sa atong Ginoong Kristo. Mo na iyang giampo nga unta ang tanan. No nga tanan unta magkausa. No? Magkausa sa gisulti niya diha in John, basahon nato mga kaigsuonan. But John chapter 17 verse 20 to 21. Sumala pa niya dinhi. Og mga muyo ako dili lamang alang kanila ra, kundi alang usab nga mosalig kanako pinagi sa ilang pulong. So wala na siya nag-ampo alang kanila ra. Kinsa maning kanila ra sa mga apostoles ug mga membro sa iglesia. No, ang iyang pag-ampo usab para sab kini sa mga tawo nga mosalig sa iyang mga pulong. No, in verse 21, aron silang tanan mausa para kato mga tawo nga mosalig siyang pulong, mausa. Maingon nga ikaw amahan aniya kanako ug ako ana kanimo. Aron sila usab manaa kanato. Aron nga ang kalibutan mo to nga ikaw mao ang nagpadala kanako. So mo na ang gisulti sa Biblia mga kaigsuonan para daw nga ang mga tao no nga motuo sila nga ang amahan mo ay nagpadala kang Kristo. No, so mo na nga importante nga ang tanan daw sumala pa sa atong Ginoong Kristo dunay panaghiusa, unity. Balik ko na ko, unity sa pagsimba, unity sa doktrina, unity sa pagtulunan, dunay panaghiusa diya sulod sa local church, sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. So importante na siya mga kaigsuonan. O makita sab nato diri sa ikaduha, Paul commanded it. No, gisugo sab kini ni Apostol Pablo. In 1 Corinthians chapter 1 verse 10 mga kaigsuonan, makita usab nato din nga gisugo sab sa atong Ginoong Kristo dito sa Corinto nga walay nga kinahanglan dunay panaghiusa. No, sa unang panahon mga igsuon, ang Corinto usa kini ka problematic church sa Corinthians. Usa usab kini ka problematic church sa unang nga panahon. Ug mo na dunay panahon sa unang nga sila na dunay pagkabahin-bahin. No, in
in 1 Corinthians chapter 1 verse 10, makita nato diha mga kaigsuonan. 1 Corinthians chapter 1 verse 10, no, mo kini ang sugod ni Apostol Pablo nga kinahanglan dunay panaghiusa, no? Tungod kay sa babaw, no, sa baba ni mga kaigsuonan nga ang mga tao dito sa Corinto nagkabahin-bahin na sila. Ang uban nagsulti nga ako iya ni Apollos, ako iya ni Pablo, ako iya ni Cephas, ang uban ako mosulti, ang uban mosulti ako iya ni Kristo. No, dunay pagkabahin-bahin. No, mao sab kini sa atong panahon karon mga kaigsoon, dunay mga tao nga no kanang dunay division sa atong hunahuna. No, kanang mosulti nga ang nagbautismo sa kuha si Brad Jerry, bautismo sa kuha si Brad Hapley, ngunana. So dito ko kang Brad Hapley kay siya nabautismo sa kuha, so dili ngunana dapat dito ko kang Brother Jerry kay sila ang nabautismo sa kuha, sila ang nagtabang sa kuha. So mosab kira sa atong panahon karon, so timan na nato mga kaigsuonan nga dili dapat ang ingunana ang atong hunahuna mindset. Natungod kay giampo na daan o gihangyo na ni Apostol Pablo nga kinahanglan dunay panagiusa, walay pagkabahin-bahin. Mo na nga makita nato diri sa baba nga bahin mga kaigsuonan, makita nato dinhi gitubag sila ni Apostol Pablo didto sa Corinto tungod kay dunay pagkabahin-bahin. No, unsa daw gisulti niya diri? Nabahin ba si Kristo? Nabahin ba do si Kristo? Timan na nato nga wala nabahin si Kristo. No, si Pablo ba ang gilansang sa cross? No, gibautismuhan ba kamo sa ngalan ni Pablo? So mo na isulti ni Apostol Pablo. No, gibautismuhan ba sa ngalan ni Pablo? So wala. Gibautismuhan kita sa ngalan ni Kristo. Mo na mga kaigsuonan nga kinahanglan kita magpabilin ang panaghiusa diha sa ilalom sa tiilan sa atong Ginoong Jesucristo, tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo mao ang gilansang sa cross ug siya mismo gibautismuhan kita sa iyang ngalan. Buot pasabot niya na mga kaigsuonan, kita usa lamang diha kang Kristo ug walay pagkabahin-bahin. No, in 1 Corinthians chapter 1 verse 10, makita nato diha Apostol Pablo naghangyo siya. Apan ako maghangyo kaninyo mga igsoon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, ngonta kamong tanan magasulti sa maorang usa ka butang nga walay unya kaninyo'y pagkabahin-bahin. So daw, kita daw magasulti ta usarang kabutang, walay pagkabahin-bahin, magsinabtanay, kundili mao sa unta hinuon kamo diha sa maorang pahagiya o pagununa sa maorang usa nga hunahuna. So usa lang ang atong hunahuna. Kung unsa ang hunahuna sa atong Ginoong Jesucristo, mao sa ang atong hunahunaon, mao sa ang atong hunahuna mga kaigsuonan diha sulod sa local church para walay pagkabahin-bahin. Ug tungod niya na mga kaigsuonan, dunay mga gitawag din na consequences of division. No? Dunay isang putanan mahitungod sa pagkabahin-bahin. In James chapter 3 verse 13 to 18 mga kaigsuonan, nga dunay isang putanan kung ang usa ka church mga kaigsuonan dunay pagkabahin-bahin. No, James chapter 3 verse 13 to 18, makita nato diha mga kaigsuonan. No? Kinsa ba kaninyo'y maalam ug masinabuton? Pinagi sa maayong paggawi kinahanglan magpakita siya sa iyang binuhatan diha sa kaaghop sa kalam, apan kuno galing sa inyong mga kasing-kasing adun naman kamoy kapait, kasina ug dinalo nga tinguha sa pagpauswag. Ayon na lang ninyo kini ipanghambog aron dili kamo makapanghimakak sa kamaturan. So di gina to malikayan mga kaigsuonan nga no sa atong mga kaubanan, mga magwawali, kauban diya sa local church nga dunay mga kasina, dinumtanay, no kaning mga sige sulti dinhi, no kaning gusto sila kasina dinalo tinguha sa pagpauswag, no pandili kini kabubuton sa Ginoo. So mo na nga no mo gini siya ang rason mga kaigsuonan nga dunay walay panaghiusa. No, sama makita nila ay si Brad na naingon ani, si sister na naingon ani, so unta ingon ani pugko. So mo na makita nato mga kaigsuonan tungod sa kasina, amo na magbulag-bulag na no mga membro sa iglesia, mga magwawali. Ug makita sa nato diri in verse 15, ang maong kalam dili ingon sa kalam nga nagagikan sa kahitasan. So kini nga kinaiya, kini nga kalam mga kaigsuonan dili daw kinigikan sa kahitasan kundi asa kinigikan kundi kalam gikan sa kahitasan kundi yutan-on tawhanon yawanon. So kana nga kinaiya tawhanon daw kana
yutan-on nga kaalam o yawan-on nga kaalam. In verse 16, kay diin gani ana ang kapait sa kasina o dinalo nga tinguha sa pagpauswag sa kaugalingon manaw sab ang kagubot o ang tanang mangilad nga mga buhat. So kung magpabilin daw kining kapait, kasina, dinalo, tinguha sa pag-uswag lang sa iyang kaugalingon, kanang kaugalingon lang ang iyang ginahuna-huna nga gusto lang siya mo improve, doon na lang gusto lang siya nga mo bloom sa iyang kaugalingon, dili siya magunahuna sa uban. Kung anado ning tanan mga kaigsunan, magpabilin daw kini ang kagubot ug ang tanan nga magilad nga buhat. In verse 17, apan ang kaalam nga gikan sa katasan putli una sa tanan. So ang kaalam daw nga gikan sa Ginoo putli daw kini para sa tanan unya makigdaiton, malumo, mamahitig, katarungan puno sa kaluoy ug sa mga maayong binuhatan, walay duha-duha ug panghimanaot ug liha sa pagdinaitay ang ni-ani nga pagkamatarong igapuga sa tao nga nagabuhat sa pakigdait. So ingon na ang consequences mga kaigsuonan nga kung dunay nagpabilin ang division. Kung makita sab nato diri ang pagkabahin-bahin mga kaigsuonan, dili siya cannot stand divided. So dili siya makapabarog. No, magpabilin siya nga luya. Magpabilin siya nga patay tubangan sa Ginoo ug magpabilin siya nga dili makabarog nga usa ka local nga kongregasyon nga kung naa pa diha ang pagkabahin-bahin. No, makita nato diha maskin pasulod sa panimalay nato kung dunay pagkabahin-bahin ang kana nga panimalay mga kaigsunan dili na siya makabarog. Ug the more na usab diha sa local church mga kaigsunan nga dunay division, dili kini usab makabarog. In Matthew chapter 12 verse 25, sumala pa dinhi. Verse 25. Og sa pagkasayod ni Jesus sa ilang unhona, siya miingon kanila, ang mataging harian nga mabahin batok sa iyang kaugalingon, malaglag, ug ang mga syudad o balay, dili mo barog kun kini mabahin batok sa iyang kaugalingon. So, mo na ang gisulti sa Bible mga kaigsunan nga kung ang usa daw ka balay, ang usa ka gingharian, usa ka syudad nga dunay pagkabahin-bahin, mga kaigsuonan kini malaglag. So dunay dili maayo mga kaigsuonan, no, dili siya lig-on, no, dili siya makabarog kun ang usa kang wala ang division magpabilin kini mga igsuon. So individual responsibility makita nato diha Ephesians chapter 4 verse 1 to following. Diya sulod sa local church dunay mga individual nga mga responsibilidad. Trabaho nga gihatag sa Ginoo sa Ginoo sa tuwa para nga magpabilin ang local church nga usa ka lig-on nga iglesia. So unsa pa? Sa ikatulo, unsa ang gikinahanglan sa iglesia karon? Sa ikatulo mga kaigsuonan, kinahanglan usab ang mga capable elders. Kanang dunay katakos nga ansyano. No, tungod kay kun ang usa ka local church mga kaigsuonan, ang usa ka ansyano nga atong gipili, dili siya katakos, dili siya takos nga ihatag sa iha ang trabaho mga kaigsuonan, dili magpabilin nga ligon ang iglesia. Ngano man tungod kay dunay mga kwalifikasyon nga makita nato dinha o kinahanglan nga kana nga elders mga kaigsuonan takos na siya sa trabaho nga gihatag sa Ginoo sa iha. Ug timan na nato nga kanang elders mga kaigsuonan dili na siya title. Dili na siya titulo kundi trabaho kana nga gisangon sa Ginoo sa tuwa. Ug gikinahanglan ang usa ka takos nga elders mga igsuon no nga kinahanglan do na siya desire sa iyang trabaho. Anang to siya tinguha ba? No? Tinguha siya ang trabaho nga gusto gid niya. Willing gid siya sa iyang trabaho. No, sa iyang responsibilidad nga gihatag sa Ginoo sa iya ha. In 1 Timothy chapter 3 verse 1, makita nato diha nga dunay tinguha sa iyang trabaho sa pagkaansyano. No, makita sab nato diha kinahanglan usab nga ang usa ka ansyano, elders, know and understand their duty. Makabalo siya ug makasabot siya sa iyang nga trabaho, sa iyang duties, sa iyang mga trabaho. No? Tungod kay kung ang usa ka elders mga kaigsuonan, wala siya kabalo sa iyang trabaho, wala siya kasabot kung unsa iyang trabaho. So magdili nang maglungtad ang iglesia mga kaigsuonan kay tungod kay nagbuo kuha sila elders nga dili siya takos,
Dili siya unscriptural nga elders. No, so importante gyud na siya mga kaigsunan nga ang usa ka elders makabalo siya know and understand their duties. Makabalo siya ug makasabot siya sa iyang nga trabaho. No, kasumala pa diha in 1 Peter chapter 5. 1 Peter chapter 5 verse 2 to 3. Makita nato diha mga kaigsunan, busa tagdan ninyo ang panon sa Dios. So gisulti kini sa mga ansyano. Tagdan ninyo ang panon sa Dios. Unsa maning panon sa Dios kaning iglesia. No, nga naa diha kaninyo. Dili nga daw sa ingon nga pagpamugos kamo kun dili kinabubuton ninyo. So kinahanglan dili ta kanang mapugos nga mahimot ang elders kun dili kanang kinabubuton gayud nato. Dili lamang sa makaulang pagpanapi kun dili inubanan sa pagkadasig ni sa hari-hari sa pagdumala kanila nga gipiyal kaninyo kun dili ingon nga mga pakigingnan nga pag-awaton sa panon. So muna makita nato mga kaigsunan nga dili daw ang usa ka elders magari-hari pagdumala nga hari-hari kun dili magdumala daw siya nga kun unsa ang gipiyal sa Ginoo sa iya nga panag-ingnan model kita o pag-awaton kita mismo ang moawat sa mga panon. So muna siya ang trabaho. Usa ikatulong nga trabaho sa mga kaigsunan take heed to self and the flock. So magtan-aw ta sa atong kaugalingon, magbantay ta sa atong kaugalingon ug labaw sa tanan ang panon sa Ginoo. In Acts chapter 20 verse 28 to 30 makita nato diha mga kaigsunan no nga Acts chapter 20 verse 28 to 30. Acts chapter 20 to 28 to 30 mga kaigsunan makita nato dinhi no gisulti kini no sa mga ansyano didto sa Episo. No sumala pa diri tagdan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok panon. So tan-aw ninyo, tagdan ninyo ang inyong kaugalingon, ang inyong trabaho, ang inyong pagpanudlo, ang inyong pagbantay, tagdan ninyo ug labaw sa tanan ang tibuok panon, ang panon sa iglesia. Niini ang Espiritu Santo mao naghimo kaninyong mga bagbalantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo nga iyang nabatunan pinagi sa iyang kaugalingong dugo. Verse 29, ako nahibalo nga magagikan nagani ako pagasudlon kamo mabangis nga mga lobo nga dili maluoy sa mga panon. So panahon nga si Apostol Pablo nihawa siya dito sa Episo, no? Bago siya nihawa sa Episo, nagkuha una siya mga elders, katong mga qualified nga elders, kay nakabalo siya nga sa diyang paghawa ni Apostol Pablo dito, dunay mga tao, dunay mga musulod sila nga mga leon. No nga walay kahadlok nga ilahang pang kuno ang mga membro sa iglesia, pang tukbon. No kanang tudluan og dili maayo. Verse 30, ug gikan ba gid kaninyo adunay managpanindog nga mga tao nga magsulti mga binatitag aron pagpamira sa mga tinunan ngadto kanila sugikan ra gihapon daw. No, diha sa local church dunay mga sa isulti diri nga mga tao nga magsulting mga binalitag aron sa pagpamira sa mga tinunan ngadto kanila. So, mo na siya ang trabaho. Unsa pa ang trabaho sa usa ka elders, magtan-aw siya Hebrews chapter 13 verse 17, magtan-aw siya diha sa panon. Ug kinahanglan ang mga membro sa iglesia magmasinugtanon. No, musugot kayo diha sa iglesia sa mga elders mga kaigsunan tungod kay nagbantay sila para usab lamang kini sa atong kayuhan sa atong mga kalag. Ug doon sa kwalifikasyon, so dili pwede nga mag-point tag elders nga walay qualification. In 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 7, Titus chapter 1 verse 5 to 9, mo na siya ang qualification aron nga usa ka elders mahimo siya nga kaning gimatawag nga kaning kuan siya, kwalipikado siya tubangan sa Ginoo tungod kay mo na siya gihatag sa Ginoo. So importante usab kayo mga kaigsunan ang ikaupat, consecrated members. No kanang membro nga doon na siya gitawag nga kaning gipahinungod nga trabaho. Kanang bitong consecrated kayo nga membro, kaning gipahinungod nga membro or gitawag usab kini sa lahi nga doon natay dedicated or faithful kita na member. So importante usab kini sa local church, no? Katong mga membro nga those
who hunger and thirst of righteousness, for righteousness, katong uhaw o kaning gutom gayud sa pagkamatarong. In Matthew chapter 5 verse 6, importante na siya mga kaigsunan tungod kay pag ang usa ka members diha sa local church uhaw o gutom sa pagkamatarong, syempre buhaton gyud niya ang maayo at tubangan sa Ginoo. No? In first Matthew chapter 5 verse 6, makita sab nato diha na gabulahan ang gigutom o gihaw no sa pagkamatarong kay ihatag sa Ginoo ang gingharian sa langit. Muna siyang gisulti sa Biblia. In 1 Peter chapter 2 verse 1 to 2 mga kaigsunan, makita sab nato din ha. 1 Peter chapter 1 1 Peter chapter 2 verse 1 to 2, makita sab nato diha mga kaigsunan, busa biyahin ninyo ang tanang pagkamahiraot ug tanang limbong sa pagkaminaot sa kasina ug tanang pagsultig pangdaot dungog usama sa mga bata nga pahibugso. Tinguhaan ninyo ang espirituhan ng gatas nga walay sambog aron nga pinagi nini kamo managtubong ngadto sa kaluwasan. So importante kayo nga tinguhaan nato ang espirituhan ng gatas nga mapulong sa Ginoo nga pure, nga pulong sa Ginoo para nga unsa daw managtubo kita ngadto sa kaluwasan. So ayos ang membro sa mga kaigsunan kinahanglan na sab knowledgeable members. Kanang doon na tayo kaalam nga membro. No? Kasumala pa diha sa Ephesians chapter 3 verse 14, importante nga kanang bitong doon na tayo kaalam. Kung timan-an nato mga kaigsunan nga ang kaalam sa usa ka membro, kinahanglan kanang gikan usab kana sa mga magwawali. So importante usab ang trabaho sa magwawali nga kanunay natutuduan ang atong mga membro tungod kay diha magagikan ang kaalam sa ato nga mga magwawali o sa ato nga mga membro. Sumala pa diha in Ephesians chapter 3 verse 14. No, makita nato diha mga kaigsunan, Ephesians chapter 3 verse 14. Ephesians chapter 3 verse 14 mga kaigsunan, makita usab nato din ha. No, sa Episo kapitulo 3 bersikulo 14, makita nato diha mga kaigsunan, tungod nini maong katarungan ako magaluhod sa tubangan samahan. 3 verse 14, makita nato diha Episo kapitulo 3 nga si Apostol Pablo na unsa di nag-ampo siya nga ang mga membro sa iglesia dunay kaalam nga gikan sa Ginoo. No, og Colossians chapter 1 verse 9, makita sab nato diha mga kaigsunan, tungod nini sukad pa niadtong adlaw sa maong paggadong nini kami wala maghunong sa pag-ampo alang kaninyo sa pagpangamuyo nga unta mapuno kamo sa kahibalo mahitungod sa iyang kabubuton diha sa tanang espirituhanong kaalam ug pagpanabot. So morning ang ampo, ang hangyo ni Apostol Pablo dito sa mga taga-Colosas nga unta ang mga tao mapuno sila sa kahibalo kaalam gikan diha sa Ginoo. So ang mga membro sa mga kaigsunan kinahanglan usab daduna kitay priorities. Those who have priorities in order. So doon na kitay priority mga igsuon. No, kasumala pa diya sa Matthew chapter 6 verse 19 to 21. 6 ayo kamo pagtigom, makita nato diha 6 verse 19 to 21. Matthew chapter 6 verse 19 to 21. Ayo kamo pagtigom og mga bahandi alang kaninyo dinhi sa yuta, diin magtagom og taya, magakutkot ug di na mga kawatan managpangawat hinunoa magtigom kamo mga bahandi alang kaninyo dito sa langit, diin walay tagkob ni taya, magakutkot ug diin walay kawatan managpanaka og mga pangawat. Kayahin gani ang imong bahandi ato sa bidto ang inyong kasing-kasing. So kinahanglan doon na tay priority mga igsuon. Sumala pa sa Bible, dili na ta magtigom mga bahandi diri sa kalibutan. Tungod kay mga bahandi diri sa kalibutan, no, tayaon lamang kini, kawaton lamang kini, ug ang sulti ni Jesus Christ nga kinahanglan magtigom tag bahandi didto sa langit. So ang pangutana unsa nato pagtigom og bahandi gikan sa langit, kundili kaning atong pagkamatarong, atong pagpangalaga diha sa Ginoo, mayong kinaiya. So importante na siya, mao na siya ang bahandi nato didto sa langit.
So, kinahanglan usab ang usa ka membro diya sa local church, kinahanglan nga i-deny niya ang iyang kaugalingon. Those who willing, kanang willing ta nga i-deny nato ang atong kaugalingon. In Matthew chapter 16 verse 24, makita nato diha mga kaigsuonan nga sumala pa diri og iyang mga tinunan misulti si Jesus nga nag-ingon kanako kung nadunay buot mosunod kanako kinahanglan magtumili siya sa iyang kaugalingon ug bugpasan siya sa iyang cross magsunod kanako. So kung willing daw ta mosunod sa atong Ginoong Kristo, sa yapak sa atong Ginoong Kristo, kinahanglan daw sumala pa dinhi magdumili siya sa iyang kaugalingon. But pasabot dumilian niya ang iyang kaugalingon kung unsay gusto sa iyang kaugalingon. Tungod kay si Kristo naa na sa atong kaugalingon, sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Kung unsa man ang mga buhat sa unod diri sa kalibutan ato kining dimulian. No? Ug mosunod ta sa atong Ginoong Kristo, magpas-an ta sa atong mga cross. Like for example, adlaw nga Domingo, no, gusto sa atong kaugalingon nga dunay mga birthday, invitation, gusto sa atong kaugalingon nga madto ta, enjoy pagkaon, di ba? So mo na siya ang realidad mga kaigsuonan. Pero yung gusto sa Bible, kailangan dumilian nato ang gusto sa atong kaugalingon. I-deny nato kung unsa ang gusto sa atong kaugalingon ug mosunod kita diha kang Kristo mga igsuon. Romans chapter 12 verse 1, makita nato the following. Makita nato diha mga kaigsuonan nga kaning dili daw ta maguyon-uyon sa mga buhat diri sa kalibutan. No, sa mga buhat diri sa kalibutan, mga trending diri sa kalibutan, importante atong buhaton mga kaigsuonan nga kita bagasimba diha sa Ginoo. So basahon nato na Romans chapter 12 verse 1 mga igsuon, 12 verse 1. Makita nato diha mga igsuon, busang yon ko kamo mga igsuon tungod sa mga kaluoy sa Dios. Pagtugyan sa inyong lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug pinangpunon sa Dios ang halad nga buhi sa inyong espirituhan ng pagsimba. Verse 2, ayaw kamo paghiuyon nining panahon na sa kalibutan karon. Kun dili usban hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong masuta kung unsa ang maayo gining punon ug hingpit nga kabubuton sa Ginoo. So importante na siya mga kaigsuonan nga kinahanglan ta dili ta muuyon-uyon sa mga buhat diri sa kalibutan. Ug labaw sa tanan ang atong past former life, no, kung dili nato na siya balikon, former life. Fast na to nga mga binuhatan, kinabuhi dili nato siya balikon ug labaw sa tanan, those who put the kingdom first. Importante sa usa ka membro diya sa local church, kinahanglan gyud nga unahon nato those who put no katong mga tao nga ilahag yung i-priority, unahon nila ang pagpangita sa gingharian. Unahon gyud nila ang pagsimba, pagpangita sa gingharian sa Ginoo. Importante na siya mga igsuon. So, sa ikalima, what the church needs now, unsang gikinahanglan sa iglesia, kinahanglan sab ang pagdisiplina. So, ang pagdisiplina, nagagikan kana siya sa pagtudlo sa mga magwawali, sa mga elders. Importante na siya. 2 Timothy chapter 3, na mga bersikulo, tungod kay nga naman, dunay mga tao nga nagpabilin gihapon tudlo nga mga sayop, teach error. Ang uban naglakaw gihapon sila no sa dili kahusay. Wala sila nagsubay sa no kanang nagpabilin gihapon sila nga naglakaw sa pagbuhat ug pagpakasala. No, importante na siya nga tunduan sila. Disiplinahon ug labaw sa tanan ang uban some practice ungodliness. No kanang pagkadili just nun. No, naadri 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 11, 1 Corinthians chapter 5 to 6, makita nato diri ang mga sala mga kaigsuonan nga gibuhat sa mga membro sa Kolosas pagpakasala. So importante nga kaning mga buhat mga kaigsuonan, teach error, sayop ka pagtudlo, paglakaw, no nga walay kahusay, wala nagsubay sa dalan sa atong Ginoo ug labaw sa tanan kanang pagkadili Dios nun kaning tanan mga kaigsuonan disiplinahon kini diha sulod sa iglesia para ang iglesia magatubo. So importante usab ang trabaho. No trabaho, proper behavior, kinaiya, church to glorify him. No, ang kinahanglan ang local church, ang isa ka church mga kaigsuonan, walay lain nga himayaon, simbahon, i-glorify kundi ang Ginoo lamang. Ephesians chapter 3 verse 21, kinahanglan ang edification, paglig-on mga igsuon, worship, attendance, importante na siya. Hebrews chapter 10 24 to 25, dili magbiya sa panagtigom, importante na siya ang atong attendance,
worship o study. Importante ang pag-study. So muna nga pinapaningkamutan nato nga every Sunday doon na tayo Bible study, no? Importante gyud na siya mga kaigsunan, teaching o visit, no, pagbisita sa mga kaigsunan. So, ikaw nom, unsa pay kinahanglan sa iglesia, kinahanglan mag-produce siya og bunga. Mag-produce siya og bunga. In John chapter 5 verse 2 mga kaigsunan, makita nato diha. Importante gyud nga mag-produce ta og bunga. Tungod kay kung walay bunga mga kaigsunan ang usa ka local church, dili siya magbunga sa trabaho, delikado na siya mga kaigsunan. No? Maskin dili magbunga ang usa ka local church apan nagbunga pinaagi silang tabang. No, like for example, no, nagpabiling ligo ng usa ka local church, dili wala nagbunga ang ilang mga membro. But pasabot wala nagkadaghan ilang membro, pero nagbunga ang ilang trabaho sa local church nga nakasangyaw sila sa wali sa uban, naka-open sila lahi nga kongregasyon, naka-open sila, nakatabang sila sa mga magwawali, naka-open sila mga pinagi sa pagtabang sa mga magwawali, nabautismuhan nila. So yung na usab mga kaigsunan, importante na siya. Tungod kay John chapter 5 verse 2, 15 verse 2, ang tanan nga kung sa nga dili mamunga kini iyang pagamutlon, kung tanan sa nga mamunga kini iyang pagahinluan aron mamungag labi pang daghan. So ang sanga daw but pasabot giskultan sa atong Ginoo diri, ang sanga katong mga membro nga dili mamunga iya kining putlon. Apan katong mga membro nga magapamunga iya kining limpyuhan, matutuo tarawon kini sa Ginoo para mas mubunga kini mga igsoon. In verse 8, ang akong amahan mapasilunggan sa diha nga mamunga kamugdaghan ug nga ang ingon pag matud-an nga kamo akong tinud-an. So makita nato diha mga kaigsuonan nga nga mapamatud-an daw kita nga iyang mahimutan iyang tinun-an nga kung kita magapamunga. Sumala pa diya in Proverbs chapter 11 verse 30, the fruit of the righteous is a tree of life. So ang bunga sa pagkamatarong mga kaigsunan mao ang kinabuhi, no, ang kaning gitawag nga punuan, tree of life, no, sa kinabuhi, no, ang bunga daw sa pagkamatarong mao ang kaning bunga or tree of life. In he that is wise with its source. Ang sa katao nga wise, mangyalamon mga kaigsunan, makadaog siya og mga kalag, makakabig siya og mga kalag. So timan-an nato nga ang seed of the kingdom is the word. No, ang binhi mga kaigsunan sa gingharian mo ang pulong sa Ginoo. Luke chapter 8 verse 11, o kinahanglan mga kaigsunan, seed must be sowed to reduce. Kinahanglan itanom nato kini, iwalin nato kini para siya magapamunga. No, sa Acts chapter 6 verse 7, Acts chapter 8 verse 4, makita nato diha mga kaigsunan nga ang seed from Acts chapter 2 gisowed kini, gitanom kini, ug unsay nahitabo, nagtubo kini sa labihan kadaghan, nagkadaghan, abot ang panahon nagkadaghan ang mga membro sa iglesia, nagkadaghan siya ngano man tungod kay ang seed, ang pulong sa Ginoo giwali kini sa mga katawhan. So timan-an nato nga ang message ebanghelyo sa atong Ginoong Jesucristo is urgent. Urgent kini alang sa atong panahon karon. Importante kini nga iwali gid kini urgent, dili ugma, dili unya kundi nining panahon na, tungod kay wala kita kabalo sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Iwali na to sa tanan nga mga makasasala, sa tanan nga wala pa sa iglesia sa atong Ginoong Jesucristo, para usab nga sila makabaton sa kaluwasan. So, timan-an nato sa conclusion, God planned purpose and established the church that she might be a glorious church. So, ang Diyos nagplano, no, nagtuyo siya sa pag-establish sa iglesia para ngon sa mahimo siyang usa ka mahimayaong simbahan. Mo ni plano sa Ginoo mga kaigsunan. Plano niya, purpose niya, tuyo niya, na-establish niya ang usa ka iglesia sa atong Ginoong Jesucristo para nga unsa, para nga usa kini mahimong mahimayaong iglesia, glorious church. In Ephesians chapter 5 verse 27, that he might present the church to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy without blemish. No, each member must ask. Ang tanang membro magapangutan ng mga kaigsuonan. No, if all the members were just like me,
Kung ang tanang membro sama ka nako, what kind of church would this be? Unsa ka ni kini nga klase nga iglesia? Kung kita, no? Kung kita makapangutana kita mga kaigsoon nga kung kitang tanan, no? Makutana ta nga kung ang tanan membro parehas na kanako mga kaigsuonan. Parehas kanimog kanako. No unsa kaha ni nga klase nga church? Unsa kay mahitabo sa church mga igsuon? So tubagan na narosab ka nato. No? Timan na nato nga kita nga church nga gisigutan diri sa Bible, may mayaon kita atubangan sa Ginoo. May mayaon kita hingpit ug may mayaon kita atubangan sa Ginoo sama sa ato nga mga asawa mga kaigsuonan nga himaya or may mayaon ang ato nga pagtan-aw sila ha. No? Glorious. No? Ang iglesia sa atong Ginoong Jesucristo sama usab tungod kay itang iglesia may mayaon kita atubangan sa Ginoo. So mo na kita magpabilin kita nga hingpit di kay sa pagpakasala, di kay sa pagbuhat og dili maayo, upabilin ta nga walay buling atubangan sa Ginoo mga kaigsuonan nga maskin pa nga nanata sa church mga igsuon pero napabilin kita sa pagpakasala, useless gihapon ang atong pagkahimong membro sa iglesia. Salamat sa inyong maayong nga pagpaminaw. Dalaygon ng Dios ug maayo nga udto buntag sa ato nga tanan. So say ang signal dinhi mawala-wala sa among gikahimutangan apan salamat sa Ginoo nagmamalampuson ang iyang pulong nini nga mga orasa. So mato kita sa katapusan nga pag-awit mga igsoon. While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when traveling days are over, not a shadow, not a sign. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of Him in glory will the toils of life repay. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Gaampo kita, manamo nga nasa langit. Nagpasalamat kami ning oras sa Ginoo nga natapos sa sabnamo ang pagwali si mong pulong o Dios. Salamat o Dios sa mga kaalam nga gihatag kanamo kanako nining oras sa pagsabwag sa mga binhi nga mong pulong. Hinaot ko Dios sa mga pulong amo natun-an karon, dili kini makawang, dili kini mahimo nga may mga walay kapuslanan Ginoo sa mga tao nga nagapaminaw. O hinaot Ginoo nga ang pulong nga mong gisabwag nining oras sa magatubo kini sama sa imuhang iglesia sa unang nga panahon. Pasaylo kami tanan sa mga kalapasan, kay tanan mo ginampo, ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus ang bugtong Dios ug manluwas. Amen.